Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungura, amo na sab kamong pagadapito nining usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kami magapanghinaot nga nining tungura karon kamo naa sa pabaskog sa inyong mga panglawas, din may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padayon sa mga among gitudlo kaninyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Ug kung may basahon man nga referensya nga gibasa namo sa pagtudlo diri kanamo gigamit kana dili para sa pagsupak sa Biblia. Ug kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio. O nining tungura karon among mainitong pagpangamusta sa tanang makaigsoon sa nagakalain dapit. Labi na diri sa Dipolog. Musta kaninyo sa mga chapter president na may nagpahigayon para maipapayag ang maong programa sa inyong pag-angkon sa radio station. Kumusta kaninyo? O labi na dinhi sa PBCM compound sa malahutayon gyapon na ilang pagsuportar. Salamat kaninyo para maialagad kining maong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O sa mga kaigsunan nga dili nato pagkalimtan ang usa ka bulaton sa panagtigom diin sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, Disyembre 29 ug ang Agosto 19 ug ang Marso 10. Og ang atong mga paghatag usab obligasyon sa matag bulan ang mahitungod sa itawag og PBCM Palace Reconstruction. Og dining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Mao'y usa nga makiguban. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi ning maong sibihan sa RMN DXDR Dipolog. Matag adlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Og dinhi usab sa RP Index Kidi Dipolog mabati ang atong programa alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabihon matag adlaw Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga langitong lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station. Visayas ug Mindanao kita mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa DYHR sa Toledo City, dinhi sa DYRR radyo natin sa Butong Pinamungahan Cebu na kita programa. Dinhi sa Real Radio Surigao City, dinhi sa Radyo Pilipino Butuan City, dinhi sa City FM Bayugan City na kita programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, Power Radio dinhi sa Valencia City, Arimendix MB dinhi sa Malaybalay City ug dinhi sa radyo natin sa Manolo Fortich Bukidnon. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Arimendix PR sa Pagadian City ug dinhi usab sa DXMM FM Calamba Misamis Occidental. Dinhi sa Misamis Oriental ug sa Cagayan de Oro City mabati usab sa Diksari Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 taknas kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa RP Index Kidi Teleregio Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas sa kagabihan matag adlaw Domingo. Dinhi sa B Radio Waikurat FM Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabihan. Og dinhi sa Real Beat Radio Hingog City alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Ato din kumusta ang mga PBCM Women's Group nga ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Nya kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa tanan nga mga kaigsunan nga nagsunod? Atong igsoon din Toledo, Brother Religion Ibanez. Tanan nga mga patalingog nagsunod kanato labi na sa mga chapter president nga mo'y naghatag og nag-angkon og mga radio station sa nagkanalang dapit para mapaabot ang atong programa. Kalakip na kamo tanan diha niana sa inyong pagpaminaw nga amo karon nga gipanibaya. Aron sa pagisgot sa tema balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon Brad Drone, mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan, ang ato ang pagtubag nining pastor sa Baptista nga sa mga pastor siya lang ang dili mo ila nga si Ellen Goldwhite
manalagna kay gitawag man ni siya gani sa mga kauban og offshoot na kanang offshoot katumbas na sa kuan ba kini ni ang mi bulag na sa prinsipyo ba ng katumbas sa apostasy mo na lugar diha niya ng mga bahina o tungod niya na may gilotan siyang pamahayag nga dipinsa gyud todo sa adlaw igpapahulay nga naa gyud kay sa creation pa kuno na kuno ang Espiritu Santo ug ang Kristo ug ang Amahan alang man kuno og naglaag-laag si Kristo yan ang mga bahina unya kini ang atong gamiton sa pagpabati diha kaninyo nga diha nato ipasukad ang pagtubag o kinsa gyud ang nagyama-yama mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsonan atong pamation badron ang mga punto niini din diha nato ipasikad ang mga pagtubag. Okay na, batong paminawon ang tingog ni Mitchell Bendilio kining tigpamakba sa 70 Adventist Church niya atong paminawan. Nato pa nila mga kaisonan nga walay mabawala sa Kristo nagpahulay sa adlaw sa Sabado sa kadaro sa Kristo adlaw sa Sabado. Mato yung payag nga matud pa kuno nato reverend nga si Kristo kuno wala mo pahulay sa adlaw Sabado na matud pa niya nagdaro ba daw si Kristo sa adlaw Sabado. Nasa sitas pod nga gigamit niya atong paminawan sa iyang pagsuporta. Nga para niya si Kristo gyud nagbantay sa adlaw ipapahulay nga Sabado niya. Genesis 1:26 sa Living Amplified Bible. O sige nga, basa. God said, "Let us, Father, Son, and Holy Spirit make mankind in our image after our likeness." Okay. Kinsa na buhat, Sister Kathleen? Amahan, anak, o? Espiritu. Sa creation igsoon, ang amahan, anak, ug espiritu, apil sa pagbuhat sa tao. Igamit niya reverend ang Genesis chapter 1 verse 26 Amplified Bible nga sa creation daw apil ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa pagbuhat sa tao tay supak ana. Unya unsa po dayon ang dugang niyang gisuporta niining iyang pagpamatuod yun nga iyang ipabarog yun ang adlang ipapahulay nga Sabado niya atong ipadayon ang pagpaminaw sa iyang tingog. Genesis 2:3, basa. 2:3. Basa. 2:3 og sa adlaw ay kapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw ay kapito gikan sa tanan niyang mga Kung sa paglalang igsoon, apil ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo pagbuhat sa tao sa tanang mga butang. Pagpahulay sa Dios sa adlaw ikapito, ni anang unang ikapitong adlaw sa adlaw Sabado. Ang Amahan ay nipahulay, ang Espiritu Santo, ang sito sa iyo yung Espiritu Santo di ko nang pahulay. Kanya si Kristo ato, sa to, galag-lag po to. Logic ba, gamitang logic, ayog magika. Ha? Kung nga na ba kayo, tikasan ko. Ha? Atong nabati mo posta ka dili reverend ay ato ipadayon matud pa niya nga sa paglalang daw sa Dios sa tao ang Dios nga Amahan kay tulo man sila nga naghimo sa tao ang Amahan, ang Anak, ang Munas Kristo ug ang Espiritu Santo na niya pa reverend ang Amahan na kuno ni pahulay og matud pa daw niya ang Kristo kuno og ang Espiritu Santo naglaroy-laroy ba kuno to lagi pa kuno ning pangutana na wala magingon ana nga anang panahon na naglaroy-laroy sila imo-imo ra man ang istorya na atong ipabati na matod pa niya logic ba logic wala mi kibalo kung say logic ikaw ra man nagimuhimo og istorya logic kung makasabot pod sa imong gipamulong imong ibato diri namo na ato ibadayon pagpaminaw ang iyang istorya rin. Ha? Anya karon, ato basahan mga kaigsuonan nga. Okay? Hebrews 4:10. Hebrews 4:10. Naman sila Living Bible. 14. Chapter 4 verse 10 sa Hebrew. Sa Living Bible, basa. Christ is already entered there. He is resting from his work just as God did after the creation. Naman lagi na mo. Wala mo na nabasa? Dagan mo, isito ni Bible, dagan mo. Wala ka ba sa Hebrews 14 Living Bible? Christ entered there. He resting. Sayot na po ni. Ano ba magbabasa sa'yo? Ato na battery bang tingog ni Mitchell Bendilio gamit niya ang mga teksto suporta nga kining adlang igpahulay sa Sabado nagpabilin yun Okay no? Para matagad, mga mahal mong tigpaminaw na ito'y nabasa, pero ang iyang pagsabot, nga si Kristo di pahulay, kining pagpakatao na niya, kining gisgutan dire. Balikan ta pagbasa, bradon, ang Hebrehanon 4G sa The Living Bible, pero dirita sa Cebuano, bradon, aron atong malargo pagpahayag o pagpasabot. Okay, basahon nato sa Cebuano The Living Bible, ang buhing pulong ni sa Cebuano. Ang Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 10 mo tong gamit reverend atong balikan pagbasa po ni. Cebuano version na gingon. Nakasulod na si Kristo didto
Pag-recall mo ko yung Pablo God, kay ingon ko siya nakasulod na si Kristo didto. Mipahulay siya sa iyang buluhaton sama sa Dios human sa pagbuhat sa kalibutan. Timan anta, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, kining bersikulo 10 sa Kapitulo 4 sa Hebrehanon, sa The Living Bible, pag naghisgot diri nga nakasulod na si Kristo didto, may pahulay siya sa iyang buluhaton sama sa Dios human sa pagbuhat sa kalibutan. Ang gikumpara nini nga may pahulay siya sa iyang buluhaton sama sa Dios human sa pagbuhat sa kalibutan. Motong imong gingon logic ba? Kay imong gibasa ang Henesis 1:26 sa Amplified Bible nga naa ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gibasa din nimo nga ang kadtong Henesis Kapitulo 2 bersikulo 2 nga ang Dios may pahulay. Basahon ko, brethren, ang Henesis Kapitulo 2 bersikulo 2. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug may pahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Sa 3 dayon og ipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan ni tungod kay kini. Tungod kay niini nagpahulay sa gikan sa tanang niyang mga buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Muning iyang gikonklusyonan dayon nga alangan man kuno, nag-unsa man kuno ang Espiritu Santo og si Kristo sa kreasyon sa kalibutan labi na diha sa tao. Kay di pahulay man Dios na human niya ang iyang bulaton sa ikaunom ka adlaw o sa ikapito mipahulay na din siya. Mo na ang sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang iyang buhat nga gihimo. Busa gikan sa unom do na pud siya natapos pero ang dintunganay gyud pagkatapos ikapitong adlaw busa nahuman man sa ikapito mo nang nipahulay siya nya na. Yan ang gisgutan nga ang Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 10 nga sa The Living Bible nga misulod daw si Kristo dito mipahulay. Mao man na ang katong gisgutan nga creation di una lang pagsulti diri ang ngalan nga Kristo. Kay sa ubang hubad kung atong tan-aon ang uban nga hubad sa Biblia nga gitawag og The Living Bible gigamit na ang pulong Christ sa sinugdan. Buti pasabot nga kining Christ sa sinugdan nga naa na siya wala pa ang kalibutan lugar gigamit sa ubang hubad sa bersyon labi na kining gibasa niya brethren sa Hebrehanon 4:10 sa The Living Bible. Mao gyapon atong basahon brethren. Pero arita mo basa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 brethren. Okay, basahan na to rin. Ato lang ilapos dayon sa verse 2 sa John chapter 1 sa The Living Bible, nga Biblia, English version. Before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Nabasa na to nga sa before anything else existed, sa wala pa lugar naglungtad ang tanang mga butang, naa na ang atong Ginoong Jesucristo kauban sa Dios. O di sa ubang hubad na pulong pero gi-advance na daan nga Hesus Kristo or Christ na siya sa sinugdan sa wala pa ang tanang mga butang. Eh di katong 4G sa Hebrehanon mao nga nakasunod na si Kristo dito katong imong gisgutan sa Henesis 1:26 nga naa na ang Espiritu Santo, ang Amahan ug ang Anak sa The Amplified Bible ug sa pagpahulay sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 2 ug 3 na lugar dito. Pagsubay man na, maumang gani, nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gisubay gyapon na niya ang mga buhat sa Amahan, kadtong kreasyon sa sistema. Hayan, brethren, nga gisubay gyapon ni Kristo. Abi niya, nahadlok ta niya ng mga bahina. Okay niya. Ang tuo siya ang 4 Gs yung gamit sa buhing pulong, The Living Bible, nahadlok niya na, nga kanaantan pag-recall. Past tense ra ba na? Anong past tense? Kag-recall ni Pablo na ang kapanahonan dito nga si Kristo. Nasulod siya dito. Kung ipahulay ang Diyos. Ang punto, brother, nga misulod siya dito. Oh. Ang pulong misulod, nakasulod na. Past tense, klaro kayo. Niya. Ang pagkita ang pagpahayag nga mismo atong Ginoong Kristo nagpahayag sa atong mabasa sa 5 nga kapitulo sa 1 bersikulo 19 gingon din ni Reverend. Og si Jesus mingon kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga walay bisan unsa nga arang mabuhat sa anak sa iyang kagulingong kabubuton. Gawas lamang sa iyang makita nga ginabuhat sa Amahan.
Kay bisan unsay ginabuhat sa amahan, ginabuhat usab kana sa anak sa samang paagi. Oh, bisan unsa daw ginabuhat sa amahan, ginabuhat usab kana sa anak sa samang paagi. Busa katong Hebranon, 4 Gs nga sa The Living Bible nagingon na sa atong pinulungan nga sa gitawag og The Living Bible pero sa Cebuano, sa Hebranon 4 Gs nagingon nga kasulod na si Kristo didto, mipahulay siya sa iyang buluhaton. Sama sa Dios uban sa pagbuhat sa kalibutan nga naman. Kay ang gisgutan nga nakasulod na si Kristo dito, past tense na. Mao nang giingon sa John chapter 1 verse 1 and 2, giingon before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Na siya sa sinugdan sa wala pa maglungtad ang tanang mga butang naana ang atong Ginoong Kristo. Lugar sa sistema. Di nakasunod na siya dito. Pero sa pagkatao na sa atong Ginoong Kristo kay gigon mga gireview man ni Kristo ang sistema. Mo ning gibasa ni Brother ni ang 5:19 sa Juan nga og si Jesus mingon kanila sa pagkatinud. Magaingon ako kaninyo nga walay bisan unsa nga arang mabuhat sa anak siyang kaugalingong kabubuton gawas lamang siyang makita nga ginabuhat sa man. Ay bisan unsay ginabuhat sa man, ginabuhat usab kana sa anak sa samang paagi. Kadtong paagi ha nga misulod sa didto adtong sistema nga pahulay. Pero sa pagkatao na niya, mga mahal namong tigpaminaw, dinhi nata. Individual og kapanahonan. Mo man gani nga sa kapanahonan ni Jehova, ang sentro principal nga wali, dili Espiritu Santo, dili Hesukristo tanawa ragon. Di kay ang imong logic diha nga alag nagsuroy-suroy ang Espiritu Santo og si Kristo nagdaro ba lugar mo na imong gigamit sa pamahayag sa nangaging Domingo. But ni mo ipasabot nga ni Paulay kay imong gibutang nga logic. Nakaroon diyan niya na kay kung mauman nga nagpaulay pud sila, walay lalis kay misulod man si Kristo dito. Nakaroon sa pagwali na sa mga katawhan, giapil si Kristo diya pagwali sa panahong Israel ay wala. Si Moises usa sa pangulo sa Israel, pero dili Espiritu Santo, dili Hesukristo ang iyang giwali. Di dapat mo maunay may wali kay ang wa nimo may bawi adunay panahon sa amahan nga mga pagpangalagad ug adunay panahon diha sa kang Kristo nga pagpangalagad ug karon diha na pod sa Espiritu Santo nga dili lang nimo tuan. Pero atong i-detalye bradon hayang priba nga dili Espiritu Santo o Kristo giapil ni Moises sa pagwali nini. Okay niya rin ang prueba. Ug mao ni siya ang atong pagpamatud nga gibahin ang kapanahonan sa pagpangalagad. Lahi ang panahon ni Jehova, lahi ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo, lahi ang panahon sa Espiritu Santo. Pero kining tulo sa sinugdanaan ni sila. Ang prueba nga sa diyang niwali si Moises, wala niya giwali ang tulo nga sentro. Kundi ang iyang giwali nga sentro ilang panahon kay panahon man nila si Jehova ra gyud. Niya Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4. Akong basahon rin gingon. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Solamente wala ging nagkagimantala ko ang mga ngalan ni Jehova, Kristo o Espiritu Santo, gingana. Wala gingon lag kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid. Dios sa pagkamatimanon, ug walay kasalanan siya matarong og matulid. Mao ning unang pagpangalagad hugna nga ang gimantala sa katawan nga Israel usa na si Moises, kay si Moises Israelinhon man, ang iyang gimantala mao ra gyud si Jehova. Busa sakto tong imong gingon brother kay wala mag-ingon si Moises kay igamantala ko ang mga ngalan ni Jehova, ni Kristo og sa Espiritu Santo. Wala. Bisan pa si propeta Samuel brother. Hay nang priba nga dili gyud Espiritu Santo ni ang atong Ginoong Kristo ang iyang gimantala brother. Kundi solamente nga mao si Jehova. Niyari bang pahayag ni propeta Samuel dinis unang Samuel kapitulo 12 bersikulo 20 ngadto 24. Ingon ini. Og si Samuel mingon sa katawan ayaw kahadlok kamo sa pagkatinuod naghimo nining tanang kadautan. Apan ayaw pagsimang gikan sa pagsunod kang Jehova kundi mag-alagad kamo kang Jehova sa bugos ninyong kasing-kasing. Dini pa lang sa ibabaw sa atong gibasa, dili gid daw ipasimang ang tao sa pagsunod kang Jehova ra gyud sentro. Unya mag-alagad ra gyud kuno ang tao kang Jehova ra gyud sa bugos nga kasing-kasing. Ayaw kamo pagtipas kay unya magalakaw kamo sa pagpangita sa mga butang nga kawang nga dili magapulos ni makaluwas kay kini mao'y mga butang nga kawang.
Kay siya ba dili mo talikod sa iyang katawan tungod sa iyang dakong ngalan, tungod kay nakapahimuot kang Hiuba ang paghimo kaninyo nga usa ka katawan alang sa iyang kaugalingon. Labot pa alang kanako ipahilo kini kanako nga ako magpakasala batok kang Hiuba sa pag-undang sa pagampo tungod kaninyo apan ako nagatudlo kaninyo sa maayo og sa matarong nga dalan. Kahadluki lamang ninyo si Hiuba, sulo ra gyapon kung mahadlok ka sa ilang kapanahonan si Hiuba ra gyud ang kahadlokan. Og alagaron ninyo siya, singular, si Hiuba, sa kamatuoran. Sa bugos ninyong kasing-kasing, kayo na kung unsa kadako ang mga butang nga iyang ginahimo alang kaninyo. O, di nakita na to. Dili naman sa kang propeta David Badron. Ang iyang baba, kung mulitok siya kanunay, diha sa Dios nga iyang gialagaran. Naapil pa sa kanunay siyang baba ang Espiritu Santo nga gisgutan og ang Hesus Kristo, brethren, sadya nga imantala na taliwala nga nasayod si David nga anaa ang Espiritu Santo kay sumala pa ganin siyang gipayag sa 51 Gs og 11 sa Salmo ningon, buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Naghangyo siya sa Dios nga mao si Hiuba nga dili ipakuha ang Espiritu Santo nga nasa sulod niya. Sa ato pa nakita nato nga naa ang atong nakita ang Espiritu Santo nga iyang gisulti. Pero kung sa pagmantala nga magakonunay siyang baba pinaagi sa paghiusa bradron, kalakip ba si Hesus Kristo ni ang Espiritu Santo sa paghiusa sa paglitok siyang baba kanunay? Dili, Reverend, sama kang Moises o kang Samuel, si Haring David o propeta nga si David kung magisgot og kahiusahan, magisgot og mga pagdaig. Si Hiuba ra gyud. Sentro mo ilang pasidunggan o ginadaig niya na. Niya basahon ako sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 1 ngadto sa 3 gingon. Pagadaygon ko si Hiuba sa tanang mga panahon, wala ing pagadaygon ko sila, si Hiuba, si Kristo o Espiritu Santo? Wala. Singular. Pagadaygon ko si Hiuba sa tanang mga panahon, ang pagdaig kaniya magakanunay sa akong baba. Ang sa baba, gini David, kanunay mo daig siya, si Hiuba, rin na. Kabalo man siyang na Espiritu Santo, mabitan ningon siya, ayaw pagkuha ka na ako ang imong Espiritu Santo, kaya naman ang Espiritu Santo, pero kung sa pagsintro na sa pagdaig, sa pagmantala, o sa pagbayaw, Hiuba, rin na. Ang akong kalag magapangandak tungod kang Hiuba, managpatalingog nini ang mga maagop og managkalipay sila. O padakoon ninyo si Hiuba uban kanako og usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. O di ba tinaw mga mahal na mong tigpaminaw mga kaigsunan? O niya, wami kay balon na na. Nga karon, mao nga sa pagmantala ni Moises og ni David, nga gingon ni Moises nga si Hiuba bato, si Moises pod niya na nga gimantala niya nga bato, si David pod gimantala niya nga si Hiuba bato. Kalakip na sa pagmantala nga gihimo ni David ang pagpadig nga si Hiuba mao ang ilang kibali kusog di sa ilang pagmantala. Tinood ka na, Reverend, og prueba din sa basahon ng gyapon ni David sa Salmo, kapitulo 18, versikulo 1 ug 2, giingon, gihigugma ko ikaw, o Hiuba, ikaw ang akong kusog, si Hiuba mao ang akong bato, og ang akong kuta, og ang akong manluluwas. Dios ko, akong bato, nga kanimo mudangop ako, tamin ko, og ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong hataas nga turi. Pwede nakita nato nga si Moises o si David, pareho sila sa pagwali nga si Hiuba mao ang bato. Wala si Kristo nini nga gipadayag sa sentrong mga pamaagi. Wala pod ang Espiritu Santo. Pag giingon ni David nga si Hiuba mao ang iyang kusog, mao ang bato, ay si propeta Isaias nga kung giingon niya nga si Hiuba mao ang ilang kusog o kusog ni David sa pagpamahayag. May balibad ba si propeta Isaias na nga sa iyang pagpailakang Hiuba, dili ba niya gihimo si Hiuba nga kusog sa ilang pagpanig bradron? Si propeta Isaias Reverend, wa gid mo balibad tungod kay paghulagway ni David nga si Hiuba kusog, o si Isaias pod iya pong gipamatud-an nga si Hiuba pod mo gid ang kusog nila. Wa gid ina nga oy nasayop ka Haring David kay dili lang kay si Hiuba kundi apil ng Espiritu Santo ug Kristo ani. Di wala. Kay sulo man lagi ni silang kapanahonan nga si Hiuba ra gid mo ilang gimantala nga mao ang bato og ila pod din kusog. Isaias kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto 2 akong basahon red gingon.
Og niadtong adlaw ikaw magaingon, pagapasalamatan ko ikaw o Hioba. Singular lang gyapon. Solo ang gi-explicar ni propeta Isaias sa iyang pagpasalamat. Si Hioba ra pud ang gipasalamatan. Kay bisan ikaw nasuko kanako, ang imong kasuko gikuha mo og ako gilipay mo. Aniya karon, ang Dios mao ang akong kaluwasan, ako mosalig og dili mahadlok kay si Hioba. Bisan si Hioba mao ang akong kusog og ang akong alawiton og siya nahimong kaluwasan ko. O di nakita nato nga si Hioba mao ang ilang kusog ug niya nang panahona sa kang Hioba mga mahal namong tigpaminaw mao kadto ang ilang kapanahonan sa Israel. Og gi-explicar usab nga sa ilang kapanahonan gitudlo nga mopahulay gid sila sa adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia hay nang priba brethren. Diari, basahon ako nga sa ilang kapanahonan ng Israel, naagi ilahang pagpahulay sa kining gitawag adlong ipapahulay nga Sabado nga bisan pagani ang dili Israelinhon, nianang pagpatuman pa sa Dios sa pagpahulay, mo pahulay pod sila. Niya sa Biblia, kung basahon ang Biblia riberin nga ang pulong sa Dios nga Biblia, ari ko mobasa sa Isaias kapitulo 56, bersikulo 2 kama 6 ngadto sa 7. Paborito ni bindilyo ra baning sitasa ni. Di atong basahon. Bulahan ang tao nga nagahimo og nagatuman niini og wala magpasipala sa adlaw nga igpapahulay. Og bulahan usab ang tao nga wala maghimog daotan. Pabor kay ni kay mao ni ang pagpatuman og imo ning i-apply sa imong panahon karon, questionable na kay sa panahon pa man sa unas Israel. Ang bulahan ang tao nga magahimo nga nagahimo og nagatuman niini og wala magpasipala sa adlaw nga igpapahulay. Sais ngadto sa city. Panalanginan ko usab ang dili Israelinhon nga nagatugyan sa ilang kinabuhi kanako aron sa pag-alagad, paghigugma ug pagsimba kanako og nagatuman sa akong mga sugo bahin sa adlaw nga igpapahulay og nagatuman sa akong kasabutan. O bisan padili mga Israelinhon makaambit sa panalangin sa Dios kung sila magbantay pod sa gingon adlaw igpapahulay. Unya sa city, dadon ko sila sa akong balaang bukid. Lipayon ko sila dito sa akong templo nga alampuanan. Dawaton ko sa akong halaran ang ilang mga halad nga sinunog og uban pang mga halad. Kaya ang akong templo tawgon nga templo nga alampuanan sa mga tao sa tanang mga nasod. Gawas nga sila magsimba sa adlang igpapahulay Sabado, doon na po ilang mga pagpahigayon og mga paghalad sa mga halad nga sinunog niya ng panahon na dito buhaton sa templo sa Dios. Karon natinaw na nga mo ni ang kapanahonan sa pagpatuman sa Israel nga pagbantay sa adlaw ipapulay si Kristo ra gyud wala nila imantala, ang Espiritu Santo ra gyud kalakip kang Kristo nga wala nila imantala, si Hioba ra gyud ang imantala. Musa katong Hebreanon 4:10 nga misulod si Kristo didto pagpahayag kato pag review sa gitawag og sinugdanan nga si Kristo misulod dito. Pero sa pagkatao na sa atong Ginoong Kristo mga mahal namong tigpaminaw, si Apostol Pablo nagpayag nga iyang giexplikar nga wala na siya ni ana nga daan nga pamaagi. Ang tawag ana daan nga pamaagi kanang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ug ang dili na nila pagbantay sa adlaw nga igpapahulay kay napanunod nila kang Kristo, mo kadto ang gitawag og bag-ong pamaagi. Mo kanay matinaw mga malamong tigpaminaw hayan ang priba nga ang gitawag og daang pamaagi brethren pagbantay na sa adlaw ipapahulay. Ang reverse kung dili na sila sa daan nga paagi, sa bag-ong paagi, dili na pagbantay sa adlaw ipapahulay, oy may priba. Aduna riberin, ang priba basahon ako dinhi sa Biblia nga ang buhing pulong, English ni paman The Living Bible man Katong gibasa niyang Hebreanon 4:10 nga wa niya masabti brethren, mao ra pud ni ang modag patinaw kining gitawag og The Living Bible, pero si Buano lang nato gibasa. Okay, niya basahon nato ang ikaduhang Korinto pahayag ni apostol nga si Pablo sa kapitulo 3 bersikulo 6 kama 15 ang atong pagbasa. Kay si Pablo may nagsuwat sa Hebreanon nga matud pa niya nag-recall siya nga nakasulod na didto si Kristo sa kapahulayan. Pag-recall man to, pero si Pablo rin po nag-explicar nga kanang kapahulayan sa unang panahon sa Bado na gitawag na niya daang paagi, wa na sila niya na nagpailalom, kaya na sila sa bag-ong paagi na. Sa ato pa brethren, sa pagkatao na ni Kristo, wala na siya si Kristo ni anang daan nga paagi. Katong Hebreanon 4:10 pag-recall lang to sa daang pamaagi. Tinood ka na. Pero sa pagpakatao na niya, na
si Apostol Pablo sa gitulo ni Kristong bag-o ng pamaagi sa dili na pagbantay sa ikapitong adlaw nga mong Sabado. Pinawag na, basahon na ako, Reverend, gingon din kadawang Korinto 3:6 kama 15 sa ang buhing pulong. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaan. So doon ay gingon nga naghimo nila ni Pablo nga mga sulugoon nga nagsugilon mahitungod sa bag-ong pakigsaan. Dili sa litra, kundi sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misang putinoon sa kamatayon. Nagisgot si Pablo og daang paagi nga mao ning napulo kasugo. Niya og gingon ang daang paagi nga nagsulay sa pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misang putinoon sa kamatayon. Magisgot tag napulo kasugo na man diya ang ikapat ka kasuguan ang adlang igpapahulay. Gitawag tog daang pamaagi, brethren. Gitawag nagdaang pamaagi ni apostol nga si Pablo niya kini siya matud pa wala na sila niini kay matud pa nagisgot na dayon siya og bag-ong paagi matud pa niya apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. So diya na sila sa bag-ong paagi nga naghatag kinabuhi kay katong pagtuman daw sa daang paagi nga gisulayan sa pagtuman na pulo kasugo aron maluwas misangpot minuon sa kamatayon. Na pagprueba nga wa na gid sila niya nagitaki na gani niya ning gingon nga napulo kasugo nga kinigihatag sa Dios ngadto kang Moises. Mao na siya ang daang paagi nga gisgotan ni Pablo. Na sa bersikulo 15, bisan gani karong mga adlaw inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises. Magsigot sinulat ni Moises mao nang naana ang napulo ka kasuguan, napulo kasugo, ikaupat pagbantay sa adlang igpapahulay. Inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan. Anong mabutaan man kung magbasa-basa ka sa basahon ni Moises o sinulat ni Moises, tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo mo ipagi sa kaluwasan. O di na sila sa bag-ong pamaagi, kaya ang daang pamaagi, ilang gisulti, nga mao tong pagbantay sa napulo kasugo o sa adlaw nga ipapahulay o sa dihana sa ikaapat nga sugo. Pero sa bag-ong pamaagi, wala na sila niana sa diha nga si Kristo nagpakatao na. Aduna na'y kausaban, mga mahal namong tigpaminaw, mao gani, nga kung balikan ta, ang punto, nga aduna naman day kausaban, mao nga si Kristo, nakita nila, nga dili sila motuon ni Kristo sa iyang gibuhat, kapin pa nga giangkon niya ang amahan nga iyang Dios og nagpakisama siya sa Dios. Og hugot nga tinguha nila, nga patyon si Kristo, kay naglapas sa adlaw igpapahulay. Hay nang priba, nga nakita nila, basta dili magbantay sa adlaw nga igpapahulay, kay na may kasuguan, gidili man ang pagbuhat sa bisan unsa nga buluhaton. Basahon ko sa brethren para maipatinaw. Kini nakasulat sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 13 ug 14 ngadto 15 gingon. Sumulti ka usab sa mga anak sa Israel nga magaingon, sa pagkamatod magabantay kamo sa akong mga adlaw nga igpapahulay. Kay kini mao ang usa ka timaan sa taliwala nako og kaninyo sa tanan ninyo mga kaliwatan aron kamo mahibalo nga ako mao si Jehova nga naggabalaan kaninyo. Mo apel si Kristo ug ang Espiritu Santo pagsulti. Ngayon yung tungod nini pagabantayan ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay kinibalaan alang kaninyo. Ang magapasipala nini sa pagkamatod pagapatyon gyud siya. Nganuman unsaon pag-ila sa pagpasipala sa adlaw ipapulay busa patyon ka kay bisan kinsa nga magabot o bisan unsang buhata nga pagahimuon nining adlaw sa adlaw ipapulay kadtong kalaga pagaputlon gikan sa talwa siyang katawan nagpasipala ka daw sumala sa Biblia pagkagibuhat mo ang bisan unsang bulaton ni anang adlaw nga ipapulay nga mong Sabado ikapitong adlaw putlon daw kagikan sa talwa sa makatawan kung magbuhat kag bisan unsang bulaton mo kanang gingong pagapatyon gyud siya mo nang putlon. Sa 15 gingon, sa unom ka adlaw, ni ay dili ka maputol. O dili ka patyon. Sa unom ka adlaw, pagabuhaton ang buluhaton. O, naa. Gikan lugar sa Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, hangtod sa Bernes, mo na siya. Unom ka adlaw. Pagabot sa Sabado, ay gidili na. Ha? Sa unom ka adlaw, pagabuhaton ang buluhaton. Ikaw sa Domingo hangtod sa Biyernes. Apan sa adlaw nga ikapito, maong Sabado, maong adlaw nga balaan nga igpapahulay, nga pahulay. Balaan kang yuba, bisan kinsa nga magabuat og bisan unsang buluhaton sa adlaw nga igpapahulay, siya pagapatyon gayon.
Pagabot naman sa atong Ginoong Kristo, brethren, nakitaan ba nila ang atong Ginoong Kristo nga nagbuhat sa bisan unsang bulaton? Og tungod kay wa sila ipagtuon, nagapangangkon si Kristo daw nga ang amahan nga mao si Jehova, iyang amahan, og nagpakigsama siya sa Dios. Okay, diya ang takdo gyud nga pag-abot ni Kristo sa kalibutan sa iyang panahon. Unsa hinungdan nga siya lutoson og patyon sa mga Parisiyong Hudiyo nga sila strikto sa pagtuman sa balaod ni Moises. Kay doon na gibuhat si Kristo nga supak na sa balaod sa adlang igpapahulay. Ibasa mo nimo ang 31 sa Exodo versikulo 13 ngadto 15 nga gidili ang pagbuhat sa buluhaton sa adlang ikapito nga adlang igpapahulay. Pag-abot na ni Kristo tungod kay wala namang gudna sa iyang kapanahonan ang pagpantay sa adlang igpapahulay. Doon na siya gibuhat, doon na siya gisugo sa tao sa pagpapasaan. Basahon nako ang priba. Juan kapitulo 5 versikulo 8 ngadto 18 ingon ini. Og si Jesus mingon kaniya, bumangon ka, dad-a ang imong higdaanan. Og lumakaw ka, og diha ang tao na ayo, og gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw. Og kadto adlaw nga igpapahulay, Sabado. Sabado ni. Og tungod niya na ang mga Hudiyo mingon sa tao nga naayo, adlaw karon nga igpapahulay og ginadili kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdaanan. Apan siya mitubag kanila. Ang tao nga nag-ayo kanako mingon kanako, dad-a ang imong higdaanan og lumakaw ka. Og sila nangutana kaniya, kinsa bang tawhana ang nag-ingon kanimo, dad-a ang imong higdaanan og lumakaw ka? Apan ang tao nga giayo wala mahibalo kinsa. Sanglit si Jesus milikay naman tungod sa panon sa katawhan niya adtong dapita. Human niini gikahibalag siya ni Jesus sa sulod sa templo og si Jesus mingon kaniya, tanawa, maayo na ikaw. Ayaw na pagpakasala aron dili mahitabo kanimo ang labi pang mangilad. Og ang tao milakaw og iyang gisuginlan ang mga Hudiyo nga ang nag-ayo kaniya mao si Jesus. Og mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus giloto sa mga Hudiyo kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga igpapahulay. Apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pahangtod karon og ako nagabuhat sa ingon niana. Og mao kini matud pa din ni ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat sa bisan pahangtod karon og ako nagabuhat sa ingon man. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tingwa sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya kang Hesus dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw igpapahulay. Kaya nakita man nila kay nagdahom pa man ng mga Parisiyong Hudiyo nga napagod ang adlaw igpapahulay nga balao di man magpapasan og mga palasunon. Di ilang giingnan, dili lang kay gilapas niya, dili lang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay kundi dili tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan og sa ingon niya na nagpakisama siya sa Dios. O di kung giayo lang to ni Kristo, mga mahal nga tigpaminaw, Mitchell Bendilio. O mo ni logic. Di gipasabot ni Kristo kung giayo lang tato niya, walang niya gipapasaan. Iyang gipuribahan nga sa adlaw ipapulay, pwede na magpasaan. Pero sa diha nga kung wala palang lugar puasa ang adlaw ipapulay, dili gina pwede ka ng mga pasanon sa adlaw Sabado. Unsay priba brother nga di gyud ka magpasan sa bisan unsang palasonon nga pasanon nimo basta adlaw nga ikapito nga mong Sabado. Ang priba Reverend basahon ako Jeremias kapitulo 17 bersikulo 21 ngadto 22 gingon sa pagpahayag. Mao kini ang gingon ni Jehova, magmatngon kamo sa inyong kaugalingon ug ayaw pagdala sa bisan unsa nga palasanon. Sulod sa adlaw nga igpapahulay sa tupa Sabado, nidad-on kini pinaagi sa mga ganghaan sa Jerusalem. Ni magpasan kamo og mga palas anon ngadto sa gawas gikan sa inyong mga balay sa adlaw nga igpapahulay sa tupa Sabado. Ni magbuhat kamo og bisan unsang buluhatona, hinunoa, balaano ninyo ang adlaw nga igpapahulay ingon sa gisugo ko sa inyong mga amahan. Kini mo logic, dili man ka akseptaron nga nagbantay ka sa adlaw igpapahulay nga nagtrabaho ka. Muna doon na kay gibuhat nga bisan unsang bulaton sama sa pagpapasaan o pagpasaan. O nakita nato na mga mahal namong tigpaminaw, mao na nga sa pag-abutan ni Kristo, wa na gid niya sa pagkatao na wala na niya na bantay. Gibasa niya ang Hebreano 4:10 pag-recall man to sa kagahapon. Sa samtang wala pa siya magpakatao pero sadyang nagpakatao na siya, wala na siya magbantay sa adlaw igpapahulay. Kaya ang ilhanan sa pagbantay sa adlaw igpapahulay, magpugong ka sa buluhaton, wala kay himuon sa adlaw nga Sabado. Pagpasan sa palasanon. Hayan ang dugang priba bradron. Nini, mga bahina. Nga, mingon Robert Mitchell Bendilio, ang gituhan ko nun nato, ang mga kuan man, kakontram ko nun ni Kristo. Doon yun!
Kay ang kakontra ni Kristo nakakita gid sila. Nga wa siya magbantay si Kristo sa adlaw ipapulay, gumikan kay naay ilang gibasihan. Hain, brother. Okay, niya pa ang dugang basihanan nganong ang mga Parisiyong Hudiyo maninguha gid sa pagpatay ni Kristo. Kay doon na nagigibuhat si Kristo nga buhat nga iyang ibuhat kini sa adlaw ipapahulay Sabado. Juan kapitulo 9 bersikulo 13 ngadto 16 gingon. O gadto sa mga Parisiyo ilang gidala ang tao nga kaniadto buta. O adlaw kadto nga igpapahulay sa tupa Sabado sa pagmasa ni Hesus sa lapok o sa pagpabukas iyang mga mata. Ang mga Parisiyo nangutana kaniya pag-usab. Giyon sa niya pagpakakita og siya mingon kanila gidhiran lagi niya lapok ang akong mga mata og ako nang hilamos ug unya makakita na ako. Ang pipila sa mga Parisiyo mingon kadtong tawhana conclusion nila dayon. Okay, nakita man nila nga nagbuhat si Kristo no sa bulaton. Oh. Nga gidili man ang pagbuhat sa bisan unsang bulaton sa adlaw nga igpapuli nga Sabado, unom ka adlaw gitagaan kaniya ng bulaton nga pwede gikan sa Domingo hangtod sa Biyernes. Morning conclusion nila yang moingon kag ang kakontra nga mga statement mo yung giawat. Kung giawat na mo ni wa man ni magingon nga nasayop pinini kay tungod ni sa ilang pagtuo nga naa pang balaod sa adlaw igpapahulay mo nang ningon sila dili gikan sa basahon akong 16 gani oh. Ang pipilas mga Parisiyo mingon kadtong tawhana si Kristo mo ilang gipasabot dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Oh, di nakita nato nga wala na si Kristo magbantay sa adlaw nga igpapulay og sa ubang hubad na nga wala na magbantay sa adlaw igpapulay, brethren, giyon sa pagkasulti. Sa Biblia ang Kristohanong katilingban ang 9:16 akong basahon rin niya gingon. Pipila sa mga Parisiyo mingon dili gikan sa Dios kining tawhana kay wala siya si Kristo ang gipasabot manumbaling sa adlaw sa pahulay. O, ang dili pagbantay, wala na manumbaling. Si Apostol Pablo, ato nang nakita nga, naana sila sa bagong pamaagi. Nabasa ganina, brethren, sa 2 Korinto 3:6 o kama 15. Sa 3:6 pa lang, gipakita na nga bagong pamaagi o daang pamaagi. Ang daang pamaagi, Mitchell Bendilyo, imong pagbandilyo. Di ba ang pagbantay sa adlaw ipapolay? Sa bagong paagi, parehas na diya gyapon pagbantay sa adlaw ipapolay, pabuyag ang pugka diha. Muna diha mga kaigsonan o mga mahal na mong tigpaminaw. Por iso, nga si Apostol Pablo, wala pod manumbaling kay ang ilang magtutudlo, wala manumbaling. Di nasaypan nimo ang Hebreanon 4:10. Ang siyempre ba, brethren? Ani ang pre-bariberin sa Colosas 2:16 Kristohanong katilingban pahayag ni Pablo ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Dili na sila motugot nga sawayon sila di dipinsan tungod daw sa wala na nilay pagpanumbaling sa adlaw nga igpapahulay. Di wa na sila manumbaling. Nga naman tungod kay nakatagna na nadaan. Nga kadtong gibasa nimo, brethren, sa ang pulong sa Dios sa Isaiah 56:2 kama 6 og 7 sa ang pulong sa Dios nga bisan pa ang mga hintil nagbantay sa adlaw igpapolay kalakip na sa paghalad sa sinunog. Di ba imo nang gibasa Mitchell Bendilyo nga imo nang gisuporta sa mga nangaging pagtuon nga nasupalpal kaniya na? Kay imo ganing gisuporta na para sa bag-ong langit? Na kung sa bagong langit, doon na day mga mananap dito nga ihawon dito. Pabuyag man pug ka. O sa to, imong mananap to? Nakaroon, atong susiyon, brethren, nga gitagna na kana, og wala na. Anyari basahon ako nga nakatagna na nga kining adlaw ipapahulay dili ni pagadawaton sa Dios ato pa dili na gini siya bantayan adlaw ipapahulay nga Sabado. Gisugilon sa tagna na daan mo nga pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, igo lang siya nagtuman niya ng katumanana. Tinuod ka na. Basahon ako ang Isaiah kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 14 pero sa Biblia nga mayong balita Biblia kun Biblia Katoliko gingon. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo kamong mga pangulo o katawan sa Jerusalem sama kamo sa taga Sodoma o Gomora nagingon ang Ginoo walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad gipulan ako sa mga halad nga mga karnero nga inyong gisunog og sa mga tambok sa mga mananap giluod na ako sa dugo sa turong baka og sa nating karnero o sa mga laking kanding kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala nining tanan inigsimba ninyo kanako ayaw na kamo pagtunob sa akong templo. Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan, wala ko'y gusto sa insinso,
dilit na dilit na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bagong bulan sa adlang igpapahulay ug ang inyong pagsimba ang inyong mga bagong bulan ug ang nandan nga mga pangilin nilad na alang kanako gisamukan ako og gipulaan na niini. O, di ba? Nana ka ng mga halad nga manap nga mo'y gamiton sa pagsunog. Sa Isaias 56:2, kama 6 og 7 sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Kusog mong kamubasa niya na. O, di ipamuhas na, pati ang adlaw ipapulay mo nang sa panahon kang Kristo, sa pagkatao na niya, wala na niya panumbalinga o wala na niya kana buhata. Mao nga ang iyang mga tinun-an, o sana si Apostol Pablo, sa Colosas 2:16 nga sa atong nabasa, sa pagpatinaw sa Biblia nga Kristohanong katilingban, wala naman nung balig si Apostol Pablo. Kay naman sa ikaduhang Korinto 3:6 nga sa bag-o na silang pamaagi dili sa daang pamaagi nga kana ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Busa sa pagpakita niya na tungod kay wala naman sila magbantay sa adlaw nga igpapulay, di giklaro. Sa ato nang nabasa sa Colosas 2:16 nga wala panumbalinga kay si Kristo una nga wala manumbaling. Sumala sa atong nabasa sa Juan kapitulo 9, bradron bersikulo 13 hangtod sa 16 nga wala siya magbantay sa adlaw ipapahulay ug kun sa Kristohanong katilingban nga Biblia wala na siya manumbaling niya na. Pero pagkabasahon gani ang Colosas 2:16, moingon din siya nga kuan lagi na seremonyalo bisag asa pa kaniya na. Kay may mga version sa Biblia nga nagpatin-aw nga kanang Colosas 2:16 Sabado gina o gusto po kag kinini ang seremonyalo nagyapon nga gihurot kanang pamaagiha. Naon say prueba bradron nga adlaw gina sa semana ng Colosas 2:16. Okay, pre, bari basahon na ako. Allergy na ba niya sa bugamit tag footnote? Kay para niya, ang mga naghimo po ng footnote, mga sabat breaker daw. Hindi mo kami nguna, pangitag imuhang ebidensya diha nga, kana gyud ceremonial do ang giwala. Ang imong gamiton, kana raman inyong basahon nga 70 Adventist believe niya, imo ding i-conclusion na kinsa may principal author sa Colosas, si Pablo. Kinsa may principal author sa Hebreano, si Pablo. Imo ding gamiton ang Hebreano 4:9 ug 10. Nga nagpamatuod nga nagpabili ng adlaw sa Sabado, questionable man na. O bitaw na nga kung basahon sa pagsugod na dito sa ibabaw sa 4:4, mugawas man nga dili Sabado kay nagtudlog laing adlaw. Pero niya ang prueba nga kanang Colosas 2:16 sa Biblia nga kining easy to read version, basahon ako gingon kini sa pagpayag. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, festival, new moon celebration, and Sabbath days. Footnote, Sabbath day, 7th day of the week was a religious day for the Jews. So, matinaw rin nga kining Colosas 2:16 ang wala panumbalinga sa mga tinun-an ni Kristo tungod kay mismo si Kristo wa naman manumbaling ang pahulay nga gipasabot mao ang ikapitong adlaw sa semana. Busa kana ang mga pagpatinaw mga mahal namong tigpaminaw. Nga naklaro na to kay siya gipahayag ni Bradron kung basahon sa ibabaw sa Hebreano 4:4 padung lugar sa 8 nagpakita man nga nagtudlo ang Dios pag-usab og lain na nga adlaw. Busa dili na Sabado kay lain na gud nga adlaw. Ang gingon nga karong adlaw nga gipasabot nga dili ipagahi nato ang atong makasing-kasing kung moabot lugar ng adlaw. Na wala may lain nga dili ipagahi ang atong kasing-kasing, dili man na sulod sa adlaw sa semana. Wala na diha ni anang mga adlaw. Kung gingon man sa Hebreano kapitulo 4 bersikulo 6, kung diha nato isugod lang ang pagbasa, busa sanglit aduna may pipila nga managpakasulod panini og sanglit kadtong mga gikawalihan kani sa mayong balita wala man managpakasulod niini tungod sa ilang pagkamasupilon nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw ang karong adlaw diya siyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan unsa man tong nagtudlo siya pag-usab og karong adlaw Disimdi another day man na karong adlaw ini kadungog dinhi sa iyang tingog manay gitudlo nga laing adlaw ayaw ninyo paghay ang inyong makasing-kasing. Kay Confucius sa 8, nakahatag pa kanilang pahulay ang Diyos nila na lang unta magisgot og lain pang adlaw. Muna nga, kanang lain pang adlaw kay gitulo, wala na sa sulod sa semana nga magkapili ka diya niya na. Ang pasabot nga karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, paabuto na adlaw na
sa kapanahonan sa tingog nga dili ipagahi atong kasing-kasing. Unsa nang tingog ga brethren? Tingog sa Espiritu Santo, Reverend, o tingog ka na sa kaluwasan. Niya basahon sa nako ang pagpahayag sa Hebreano, Kapitulo 3, versikulo 8, ang pagpriba nga kanang tingog nga mabati na niya ng gingog karong adlaw nga dili gani ipagay ang kasing-kasing sa madunggan na siya tingog sa Espiritu Santo. Niya 3 nga kapitulo versikulo 7 ngadto 8 ang pagbasa giingon. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo karong adlaw. Amo man ni gawas dito si Buranon nga may karong adlaw nga gisutan nga wa na masuod sa adlaw nga nasa simana. Kay nay tingod man nga madungog. Na busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, pamulong din sa Espiritu Santo karong adlaw inig kadungog ninyo yung tingog ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing ingon niadtong pagpangsupil nila bato kanako sa adlaw sa pagpanulay didto sa kamingawan. Busa tingog day na para sa kapanahonan sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo diay ingon nga imong kapahulayan. Ngano man? Tud kay nagpakita pod sa Biblia nga siyo ba ingon pod nga kapahulayan, dili siyo ba Sabado. Sumala sa ngay natong matagad. Pero siya gitawag og kapahulayan. Sa English na rest. Unsay priba brethren? Okay, priba basahon ako sa Salmo kapitulo 37 versikulo 7 gingon sa pagpahayag sa Biblia Reverend ingon niini. Mupahulay ka kang Jehova og maghulat ka kaniya. So English na rest in the Lord Jehovah. Kung basahon sa English nga King James version, rest pahulay. So dili kay basta magisgot og pahulay nasud sa adlaw sa semana gikan Lunes ngadto sa Domingo, Domingo ngadto sa Sabado. Tungod kay ang Dios giingon usab nga kapahulayan. Busa pag-abot sa kapanahonan sa Espiritu Santo, mo na ang imong kapahulayan. Kinsa man ang modala sa tingog sa Espiritu Santo, brother, aron masayod sila nga sa unang panahon si Jehova man ang kapahulayan, pero sa panahon na nga adunay kapahulayan na nga pagtudlo diya na sa Espiritu Santo. Ang modala sa tingog Reverend sa Espiritu Santo mo kining mga tawo maghimong kasangkapan sa Dios nga magwali o magsangyaw sa maayong balita pinagi na sa Espiritu Santo. O sa kapanahonan sa mga apostol gitagna kining daan ni apostol nga si Pedro dinis na unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gingon o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon. Gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong o kung kinsa ang mga taong katumanan atong giangkon Reverend sa walay ko kaulaw kay niya man nato ang ilhanan. Kita naman ang mga ministro sa PBC mo nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo atong gipaila sa katumanan sa atong magtutudlo nga nagpakatawo Master Tomas D. Senior. Ingon niya na ang sistema sa mga pagpamatuod. Sumala sa ato nang napamatud ang busa dili tinuod nga ang pahulay nga Sabado si Kristo nagpahulay niya na sa diyang pagpakatao o nagpaila na siya sa kalibutan. O katong iyang gibasa nga Hebreano 4:10 sa The Living Bible, pag-recall ka to o pag-review, pagpahinumdum ka to sa unang panahon. Mo kana ang atong natagad sumala sa nakasulat sa Biblia. Por iso, nga kung wali na sa Espiritu Santo ang angayan natong matagad, gitagna sa Biblia, nga diha na gyud o gipaila sa Biblia, nga diha na gyud ang atong pagpangalagad sa Espiritu Santo. Unsay priba brother nga diha na gyud ang pagpangalagad sa Espiritu Santo, pero aron makapagpangalagad sila isip mao na ang kapahulayan sa tao, may mga taong nagwali sa Espiritu Santo kita sumala sa katumanan niya na. Okay, diya ang priba Reverend nga diha na gyud ang himuon ng pagpangalagad na sa bagong kinabuhi sa Espiritu Santo. Basahon ako Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magaalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdaan. O niya ang espiritu magipasabot nga diha nahimo ng bag-ong kininggingon magalagad diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ang gipasabot ni Espiritu Santo. Dinis ang pulong sa Dios nga Biblia Roma 7:6 apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bagong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo mauman ang kaluwasan gipiho ni Kristo nga dili gid kita ipagtalaw nini sumala sa iyang pagpamatod. Hay nang priba brethren. Okay, ang priba Reverend basahon ako dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 27. Ingon ngini nga atong mabasa kining tanan o kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ako uban kaninyo.
Apan ang manlalaban ng Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong ikasulti kaninyo. Kaninyo ibilin ko ang kalinaw, kaninyo ihatag ko ang akong kalinaw, hatagan ko kamo niini dili sama sa hinatagan sa kalibutan. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing ni magtalaw. Busa ang manlalaban nga Espiritu Santo sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo, dili di siya patalawan sa atong padawaton nato ni. Unya kining Espiritu Santo kining manlalaban nga Espiritu Santo sumala sa pagpahayag ni Kristo kung basahon sa Biblia ang pulong sa Dios gingon kini nga kapuli niya kining Espiritu Santo Juan 14:25 ug 26 nga gipahayag dili ni siya patalawan. Busa among ipanghinaot mga mahal namong tigpaminaw nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan pinagi sa among mga pagtubag. Ug tungod kay miabot naman ang oras, sa ngalan na lamang sa among magtutudlo, Master Tomas de Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa kaubang Evangelista o Ministro. Pinusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.